Ikaw nga naminaw karon, mangutan ako unsa may imong nakatunan. Nini nga isyu nga nibuto karon, tali nila ni Maris Racal og ni Anthony Jennings mga kabombo. Sa ilang panagbuwag ba unsa may imong nakatunan? Ang nahitabo ni Maris Racal og ni Rico Blanco nagpamatuod lamang kini nga dili tanan lalaki cheater. Dili tanan relasyon nga naguba tungod sa lalaki nga nagbinuang. Sama sa panagbuwag nila ni Maris Racal o Rico Blanco. Nga diin, nagilak-hilak pa si Maris, nagpapiling victim siya, aron makakuha siya og simpatiya ngadtos mga tao. Apan nabulabog karon mga kabombo. Nabulabog karon sila si Maris Racal og ang kalab team niini nga si Anthony Jennings. Human nga gibutiyag sa ex-girlfriend ni Anthony nga siya Jamela Villanueva. Ang giingong relasyon sa aktor og sa iyang on-screen partner nga si Maris Racal. Sa iyang Instagram story, giakusahan ni Jamelia si Maris nga maoy hinungdan sa panagbuwag nila ni Anthony. 7 ka tuig sila nga nag-uyab. Apan nagbuwag gumikan sa third party. Gipost niya ang mga screenshot sa giingon nga late night og mga flirty conversations nila ni Anthony og Maris. Sama nini I want baby kisses. You miss my body. That was so hot. Smoke then F. Di nato ilahos kay basta babantan ni Mita. Smoke then F. You're sexy in person. But I'll touch myself na lang. So mga igat-igat nila nga mga conversation mga kabombo. Ang relasyon nila ni Jamela ug Anthony giingong natapos sukad niadtong buwan sa Hunyo. Apan ila kining gisuwayan nga ayuhon. Gipahibaw sab ni Maris nga nagbuwag na sila sa rockstar nga si Rico Blanco. Niadtong pagka-July, gasunod ra sila nga nagbuwag mga kabombo. Matod pa sa panultihon nga walay magdugay nga relasyon mintras buhi pa ang mga bigaon. Sa maong panghitabo, unsa may inyong nakatunan? Asa man ka dapita nagkuwang si Rico Blanco. Nga pinangga man niya si Maris, apan si Maris giingong nagigat-igat paman sa lain. Nganong wala man sadto gidelete ang ilang conversation? Nganong wala man say password ang cellphone ni Anthony Jennings? Nakita na noon ang ilang conversation na screenshot pa. So nag-ebidensya ang kanhi uyab ni Anthony. Magbinuang gani ka, ayaw gyud pagbilin og ebidensya, i-delete ang tanan nga conversation. Matod pa nga rule number one, don't get caught. Ayaw pasakop. Ayaw gyud pasakop. O masakpan ka, ayaw angkon. Pero mas mayo gyud nga magtinarong na lang para way labad sa ulo. Kanindot puy-an sa kinabuhi kung magpuyo ka nga malinawon mga kabombo. Pero malikaw nako ang natabo ni Maris Racal o ni Rico Blanco nagpamatuod lamang kini nga dili tanan lalaki cheater. Gamay na lang kay mi ang tarong karong mga panahon na. Swerte na lang ka og makapagkag lalaki nga parehas namo. Maihap na lang mi studlo. Gamay na lang mi ang tarong karong mga panahon na mga kabombo. Ang uban kay gumikan ani ni ang